Kung unsay na nimo karon, nga imong gipanghinambog sa tanan, kung unsay imong gi-enjoy karon nga mo'y nakapausob nimo, mura nakagsikinsang nakapatong sa karabaw, nga kanding man unta ka mo patong bago ng kanding sa karabaw nga magkuyog na sila sip-sip sa sagbutan. Mao ni ang kanta nga imo pamalandongon. Ang tanan lumalabay lamang. Naatay mga barkada, naatay mga kaila, nga gawig, dagko nagranggo, na, ilado na, titulado ng mga pangalan, ang mga pangalan na anay, LPT, MDC, SSS, GSIS, PhilHealth. Diba? Mga titulado na, mga dagkog ranggo. Of course, kita manggod, kanang atong pagkaila sa atong barkada, kung tinuod kang barkada, kaya naman po mga barkada, mga plastic ay saratanan, may lang sa tubangan. Pero mamaak og tikod, mga plastic, mura na mga gwapa. Ang kastorya po, di po gwapa, so tablata. Oh, kita kung ato ng barkada, ato gong tawago na sa angga or nickname. Inday, sama na, Dudong, ana, Rolando, Istakyo, Iloterio, Bernardo. Sa pana siya, like ako na pag-mention ako B. Kay Bilahan. Oh, na ay mga friend na to nga, wala gyud problema, ana. Tawgo na to sa first name, or apelyido, or nickname. Kana silang mga tawuhang atong gitawag ana nya, lipay kay sila. Munay mga lami kay nga barkada. O kay nang ano, mama ni related sa kinabuhi. Naamangod tay mga barkada nga magparespetar gyud. Oh! Kulbanta! Gikan sa elementary, na high school, na college, ang atong tawagan ay Dudong, Inday. Ang atong tawagan ay Yosepira. Bernardita. Mercedita. Romania. Unya, pagka-graduate og kolehiyo, nakakuhag na ko kayong kurso, titulado, lagmi na kay mga posisyon sa kinabuhi. Inigtawagon nimo sa pangalan, masuko. Ingnon ka nga, di na nako bagay ng pangalan na. Dapat gud imong i-appeal ang akong titulo. Kung sabi mo ka nang i-appeal, titulo siyuta. For example, imong ngalan Dodong. Dodong land title. Oh, makulbanta na day. Naagyoy mga tao nga magpakuan gyud day. Magpabilib sa ilang kaugalingon nga dapat ingon ani gud imong pagtawag nako. Kay ako dako granggo. Ayaw kog tawaga sa pangalan nga imong naandan. Kinahanglan jong aduna goy mga retired doctor. O sama na basta na adyoy magpaingon ana nga tawo day. Oh, kanahan ko silang ihurot ko tanan. Tanan laging mga nakabuta dito. Kanang Doc, Jean, SIP, SP, basta SSS, GSIS, PhilHealth. Kana nga klase sa mga tao, day. Those are individuals who want themselves to be uplifted and be recognized for who they are because of their positions. Agoy, mapreso ka. Mo po na nakawalay lami. Kay mausop gyud. Maglagot ko. Katul na kani ako mga buni diri maglagot gyud ko. Asa man kaangay mausop? Kung tingali ka na sa formal forum, naluto na, bipakita sa sila diri kay naluto na akong pamahaw gikan sa akong master chef. Basta init. Kamo wala mo yan ani. Dari balik na dito kay pakitang tao ra ba ning ato. Yo, basta. Dili ka kinahanglang mausom sa imong mga barkada. If you're in a formal forum, if you're in a formal gathering, or if you are in a position where you're dealing with your same officials and dealing with the people who are the same kalibasta pareho mo, meaning to say, they should respect the basta. They should respect nabuang na ni. They should respect and address you the way you should be addressed. Pero kung naara pa sa balay, kahinag mo tas kalsada, agoy Ginoo ko pasaylo ang mga kalag sa purgatorio kay wa sila kabalo sa ilang mga gibuhat. Ayaw po tawon pa sulabi. Natay mga barkada nga nakita ta after 10 years, 5 years, wala sa tao na hibalo sa nahitabo sa imong kinabuhi. Oh.
So tawagon gug ka kung unsa ang usual nga tawag niya sa imo, and that's the sweetest and the best way to call a person, especially if it's our friend. Di ba? Unay lami kayo paminawon. Kanang tawgon ta sa ato nga first name. Unay pinakanindot. Kaya sometimes will end up hambugira kung patawag pa ta sa ato mga title sa kinabuhi. Why am I maglagot ako ko. Why does the sun go on shining? And why Delilah? Why am I telling you this story? Na ako'y nabasa, ganihan lang yun, nabasa na ko. I-teacher. Listen, all the teachers out there, I will teach you how to doggy. Niagi siya sa akong, sa akong cellphone, nilabang siya, may ikaw, siya kaligsig bas, pasagag labang na nga message, nilabang siya. It's a story coming from a teacher. Nang i-relate po na ko, teacher, may nakabutang dito, so ako na pala mag-inong teacher. Karon, it's very painful. The design is very painful. And for me, alingasa siyang pagka-bataa siya. So, no dropping of names. Kaya mo pag-ibot ng ngalan dito. It's just a story for us to reflect. Because our lives needs reflection for us to realize that we are no longer virgin in this kind of situation. Karon, maybe already a retired teacher o yang na hinagbuan yang estudyante nga professional na po. Same profession sa iya. So karon naghinagbo sila, miingon in tao ning maestra nga, uy, Inday, kumusta naman ka? Dugay naman tang wala nagkita. Kumusta naman imong pag-eskwela? Naday, ang sunod nga tubag day, manimbalot imong balahibo, makapatindog og lagay. Oh, and it's very painful to read those statements coming from someone who were thought to be someone good with manners and right conduct. Iyang giingnan ang maestra. Ma'am, ayaw kong tawag Inday. I don't deserve that name anymore. I'm already a licensed char. Lain kay paminawon, ma'am. Dili na tapan yung level. Unlike Mariah Manok. Among sudan niya, day. Dati, bahala di ko mag-istorya. Basta among sudan, dili labkag manok. Na nabuang na yan. Continue. Niingon siya, we're no longer of the same level. I am now a licensed, a professional, someone in the community. Ayaw kong tawag Inday, ma'am. Kana nga statement nga nabasa na ako. Huwag ako'y nakita atong bata to, kumuton ko niyang bilahan, gapuson ko siyang fallopian tube. Na! Mawala day atong respeto. Mawala day atong maayo nga pamatasan, basta na natay bagong posisyon sa kinabuhi. Panggabaan oroy mo! Na, panggabaan oroy mo! Di ta magpasulabi day. Kay sa kanta po sa Semana Santa, paminawan ni. Ang tanang gidom. Tadi sa Kung kanta pa rin sa Semana Santa day, paminawan ni day. Because this is the best song na makatandog sa imong fallopian tube. Kung unsay na ni mo karon, nga imong gipanghinambog sa tanan, kung unsay imong gi-enjoy karon, nga mo'y nakapausob nimo, mura nakagsikinsang nakapatong sa karabaw, nga kanding man unta ka, mo patong bago ng kanding sa karabaw, nga magkuyog na silang sib-sib sa sagbutan. Mani ang kanta nga imong pamalandongon. Ang tanan lumalabay lamang. Okay, osba. Di ba good maminaw dayon uwig samon ra bagod mo. Puro ra bagod mo dili ka pasar. Okay, one more time. Na ha? Paminaw po di ba sige katawa day. Now, mga reaction di na ko ganahan. Kita sa nabulan, pakita sa bulan. Oh, may... Ay po ibuto akong nawo. Dili masig katawa, usaw ninyo pagka-learn. Sige mong gakatawa. Wala na nilami. Magundang tak. Naminaw. Nasi pagkatawa, uy, maglagot mo kung saan pagtiwak na ito, ani atong tugaanan mo. Di po mo maminaw. Maminaw mo, di po mo tugaan. Ito, paminaw mo, day. Muni, pinaka the best song that will always keep your feet on the ground and will keep you humble wherever you go and whatever position you have in your life.
ang tanan lumalabay lamang